Na, naunsan man po ning timpuha bay. Kadag-om naman po. Mura naman po ning kaulanon. Hinay ra ba kayong sakay sa pasayro o mag-ulan? Ah, kapita magdag-om. Ah, lisod po og naas ubos. Taas taas. Naano ko na imong tinubagan ba? Totoo ka kabay, Atroy? Nga mas dako ang tubig kontra sa yuta. Na, wala ikaw hanaw wala ba yung ngaw. Basin si Pawis, kay balo ana, kay eskwela man nag-college. Papawis, kabalo ka? Na, itudlo na sa mong maestra. Ang tubig, mas dako ang tubig kaysa yuta. Ang tubig, 3/4. 1/4 lang ang yuta. Mao ba? Mas labaw na ang tubig. Mas dako ang tubig. Na, di ko mutuo na imong maestra oy. Nga mas labaw ang tubig. Nga naman? Ano man lagi sa mo ah? Wa may agas-agas. Basig wa kay garipo. Maupo.